Tan, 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 tan. Magluto-luto yung koron bay. Kay nakalusot man ko ni mama nga walay klase. Pero naag yun. Hawdag yun na ako, oy. May gani kay nakakita ko og karahay nga dako. Pag ubaya ning pinalit ni mama, akong gikuha. Bahalag kasaban, basta ma-enjoy. Oh, gwapo baya jud kayo ni akong luwag. Ako baya gyud naghimo ani. Hawdag yun na ako, oy. Tan tan tan. Hala, naara akong gihimo nga balon bay, bani sa saging. Wala na'y tubig, nahubas na. Sige lang, ting-init manggod, maunang nahubas. Madun ako sa kong balay-balay, kay magluto-luto na ako. Hala, naguba na lagi akong balay-balay. Kato manggunang batig na wong ba? Siya dyo'y nagubaan akong balay-balay ba? Gikawat mo dyan akong tinda. Sige lang, magabaan rato siya. Maghimo na lang kog usab. Asa man ko ani magluto ha? Aha! Gwapo kay nga spot. Diha ko magluto. Mathaling na ko para makasugod na kog luto. Da. Yay! Nisiga na! Hawdag yun na ako, oy! Hala! Wala man dahi ko'y tubig! Hala! Mga bo, pamanday ko, oy! Pero sige lang! Duol raman pong balon! San! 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 Nakakabo na jud kog tubig. Magdali ko kay basig na palong naturon akong hinaling. Kapuyag hakot og tubig oy. Pero sige lang, enjoy man pod. Magluto nako. Manguha na kog magulay be. Five little monkey, Humpty Dumpty. Fights naman siguro ni ako ang gulay. Makaluto naman siguro ko ani. Dagana na sa akong gulay oy. Ay, tama di ay akong mahiwagang luwag. Na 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 na. Nindutan yun magluto-luto oy. Dire magud na ko ang mag-chip. Tama ba, chip? Kanagong magluto-luto. Ay tama lagi, chip. Kulang manig asin og bitsin akong niluto bay. Magkuha ako sa balay. Hala, nagdula-dula na pud guro si Agata diri ba? Iyabo na ko niyang trabaho be. Hoy, imo lagi nang giyabo. Be.